Brother Sok, doon ako'y pangutana. Nagbase kini sa Roma Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 2. Kining Roma God Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 2 sinuwat ni San Pablo. Mingon si San Pablo sa binisaya nga Biblia, busa unsa man ang bintaha sa Hudiyo, kun unsa ang kapuslanan sa sirkunsisyon. Daghan sa tanang paagi, una sa tanan, mao nga gitugyan kanila ang mga pulong sa Dios. Dinhi dapita badsok kining gitugyan sa mga Hudiyo ang mga pulong sa Dios. Bot pasabot ko no badsok nga otoridad, sila ang source, sila ang gigikanan, silang otoridad sa mga pulong sa Dios. Apan nga naman kuno nga ang mga Kristiyanyuhan, labi na ang mga Katoliko, wala man mosunod sa ihap sa libro sa Biblia sa mga Hudiyo. Gani nanubra man ang mga Biblia sa tanang kakristyanuhan ikumparar sa mga Hudiyo, kay ang mga Hudiyo nagdawat man lang sa Old Testament, gibutangan man nato og New. Kung sila manggali ang gitugyanan nga wala man tamutuman kuno nila, mao ni ang unang pangutana Bradsok. Ikaduha Bradsok, kining mga sinulat ni San Pedro. Kining si San Pedro man gud Bradsok, apostoles sa Ginoo. Pero dili siya kamao mosulat, kay dili siya wa siya ka eskwela. Ang iyasad nga pinulungan Hebrehanon, dili Grego. Pero Grego ang gisulat sa sulat ni San Pedro. Mao kuno ni ang timailhan nga dili gyud si San Pedro ang nagsulat tungod kay Grego. Lami kuno nga pagka-Grego ang pagkasulat sa sulat ni San Pedro, unya dili sumpaki ni kay si San Pedro di man kamo mosulat, unya dili edukado, Hebrehanon ang inistoryahan. Kung moingon kuno ta nga naay sekretary ni San Pedro, dili po kuno yung sekretary tungod kay Hebrehanon lagi San Pedro, unya Grego nga pagkasulat. Kini kuno usa kuno ni ka prueba nga kini kunong Biblia labi na pud kining San Pedro nga sinulat, sinuot kuno nila laing tao ang angkon lang kuno kay aron motuo kuno ang mga tao nga tinuod ang ilang gisulat. Tinuod ba ni Bradsok og daghang salamat. Salamat kay Brother Chris imong maayong matulunanon nga pangutanan kanato nga nagsubay o nagpailawom sa simbahan aron pagpaambit sa mga pulong sa Dios na suwat sa Biblia. Yato mga pulong angay natong mapamalandungan kay sa Biblia na say mga pulong siya og daw ta mga tao labi na kadtong nakiglantugi ni Job, pulos to mga kining katbang ni Job sa pangatarungan. Ang kang Job dias kamaturan ang ila dili husto. Pusa mo ni ang ato'y katubag sa pangutana nga kanang aligasyon nga si San Pedro di ka mamusuwat niya kay lagi ang bagong tugon na suwat sa Greek language sa report ni Hallis Handbook of the Bible, page 754. The first New Testament was written in Greek. Nga ang original nga kining bagong tugon sinuwat sa Grego. Yan apil ang kang Pedro, pero daghang mga scholars na ingon nga ang sinuwat ni San Pedro ang Hebrehanon, nagpabilin yung Hebrehanon nga giipon sa mga Greek languages written by some apostles, di man tanang apostoles na kasuwat. Busa, mayon na itong pagkasulti nga say Pedro, kamuhog yung musuwat nga naman, usa to ka Levite o usa ka tao nga gisangunan sa gobyerno og dakong katungdanan pagkakolektor sa buhis. Yag di ka mamusuwat, usaon kanimo pag-record o pag-report ngadto sa labaw. Kung imo lang nang isulti sa imong memorya, niya sa daghan kay mamayad og buhis. So, it belies the assumption that Peter does not know how to write. Di na tinuod nga si Pedro di ka musuwat. Kamao yung musuwat. Kunya, labot pa si San Pedro, doon na say tinunan nga maunungon kaniya nga mao si San Marcos. Sahon nimo ang napug duha ka apostoles, wag nga Marcos kay San Marcos, one of the disciples of Saint Peter. Nga mo'y
moabag sa ni San Pedro nga ni San Marcos nakasuwat og iyang kugalingon nga record Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mao na San Marcos wrote also his somewhat recordings. All the recordings, the speeches of Christ coming from Saint Peter, and he recorded himself. So he has the gospel according to Saint Mark. Muna, nga gawas ni Pedro na si bata-bata nga kining mahi kay musuwat. O busa dili na to ma-underestimate, ma-look down si Pedro nga di ka mamusuwat, gi barugana nga si Pedro ka mamusuwat. Yeah, kung ang iyang pinulungan nga Hebrewanon iyang gi-sustain o gihimo ang pag kining hubad niya na sa kining pinulungan nga Griko tungod sa bag-ong tugon nga doon na daghan nga mga Hudiyo nga magkamaong sulti Griko kay sila sa ilang tribulation and persecutions na sakop sila sa kadapit nga Greek speaking people. Muna nakakaton sila sa Griko. Muna nasa mga kining kamaong Griko sa mga apostoles. Sa di modo dili kalikayan nga kadtong mga sinuhat ni San Pedro nga sinuhat sa Hebrewanon was translated by some of the apostles into Greek. That's why the record of Holly's Handbook, the Bible, page 705, for the whole New Testament was written in Greek. So ang atong tubag, dunay kining sekretaryo si San Pedro de ilang sekretaryo, iya yung tinunan San Marcos. Nga San Marcos iyang Ebanghelyo kasagaran sa mga pagkigpulong ni Kristo kuha niya gikan ni San Pedro. San Marcos mo yung record. Unya may tungod ni Pedro nga di ka mong masuwat sa Hebrewanon si kaduhang pangutana nga gipangkon-angkon lang para katuwaan kay otoridad bas Pedro. Adili na tinuod nga gipangkon-angkon lang kay dati sa assumption na mga bana-bana o kining kaugalingon nga opinion gidili na sa Biblia na sa Sirach 3:24 ayaw mo pagtuog mga bana-bana lang og opinion mo ituwi ang factual ug truthful, dili ka ng bana-bana lang. Kanang ingon nga San Pedro di ka mamusuwat, ya gipangkon-angkon lang kanang Ebanghelyo sumalan San Pedro gipaangkon lang di na tinuod. Kay San Pedro gyud mo nagsuwat niya na sa atong Biblia nga Katoliko ang introduction na diin masuwat ni San Pedro ang iyang epistle o niya si kining San Mateo no, di niya masuwat ang iyang record sa Ebanghelyo naagyon busa na ka pagdumili sa pagdawat sa kamatuoran dili na kasaligan ang ilang presumption banabana lang.